got rose in my cup though. Shawty climbing my pole, she got me locked in on cup though. G house, bring the streets out, go DJ, please play that heat now. Sit bass, that super bass got me dead live. I'm Kurt Cobain like boom, boom. Abi sabto uy, lagay. Ani ra ba sa akong pasiksinga? Abi pa unsa magani akong ibazad sini Sara uy. Maugman ra baga sa tumabot ikaw Domingo kami ba mang likosin kon sa to dagat mag buta ra baga sa tuba. Asa sini ni mama uy. Di gamit man gasudin na akong kwarta uy nga. Pangbasad to na ako sa parcel isa gigamit sa bag sa parcel nga. Ay, mahado ba sini ay? Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Sabi mo na si mama, uy! Tayo si mama, uy! Uy! Nagtawang sinira ko, ibasa na kong sinibasa ko parcel. Ang bahato no? Kung manglaki na lang ka ako. Kay araman to nga dato sa amon itong tiguang ba itong 62 ba? Kaya pa man siguro ni eh. Dili ngayon eh. Sabi kasabaan ako ni mama ko. Mga anak ko ba si Lucky ba? Hawa na nga rin, magpakunkuhan mo sa ding kanting ikabaw nga ba? Ara ko'y problema, magsamok-samok. Maso pa ning kanting ay kaway problema. Hawa nga rin, kita kura ba kasi akong problema ba? Kung bahato eh. Dali, ragudli. Kay ara ba ko'y problema ba? Nama ko rin ang nanan eh. Sakto. Baligya ta kami ha. Ipangbasad mo sa to akong simsot ba nga parcel. Ikot kami. Sakto yun no? Ako ngayon si balig sa kandinga. Dako-dako mahali na siguro na si Wanto eh. Ara pa, kusod ako'y sobra sini nga 400 kapin ba? O di ka ni 500. Sakto ngayon, ako ngayon ibalik sa ni kandinga. Ulit-isip ka ng langit ni. Nariba na akong ba? O sakto nga to ngayon, ako ni ibalik sa ila kapunusing kay... What? Gaman sa to nakabalita ba ko nga nakadaog na kung sila si Sweet Tris ba? Sakto. Ibalik sa ngayon na ako sila kaan punusing. Ay mga diri mano. Luting hangin. Nagahay dito dito. Diri lang ta oy Garilaan ay tama. kay kasi na ato mong mamali mo pansara mo baligya og kanди. Tuod mo. Nakapait ni kagandi. Adto mo siguro to baligya uy nga kanding. Kay naka man kita og kuan timing kay ana ata ibayad ba. Pila mga ni mo na daog ma. Sus kuan raman to uy. Kana 50 mil mo to ang akong daw sweet trees. Okay na ma oy. Punsing! Punsing! Masin mo ma. Punsing! Uy! Pangatag barato, uy, kaya nakadaog mikaw. Sus, wa na po, palita, uy, kaya ako ni palit o kanding. Bako, uy, kay daog. Si Bintamil man itong akong daog. Gani, pangatag. Sus, unya na. Palit kita og soft drinks, oy, kay bali uhawa ba magud inita sa raw eh. Unya na, uy, kay. Sige na. Pamantungi, ari ang mamaligyag kanding ko, kaya ang akong kwarta igo-igo raman. Ano ba yung taonan kwan oy pan? Basin Pepsi. Unya na, uy, kay wa pa man mo ari ang magbaligya sa kanding. Sige. Unya na ha kay mobalik ra ko kay hi gasud ko pag-azo kay tugod excited na akong banga mungari nga. Mga so nimo barato. Mangihi ana yan. Tana. Ini kay kaan ka to na kung sarap ba? Kay kan nagisarap ka ba? Asa na gusto mabas mo parcel ba? Adto ay. Ang duha ka mag-ina naglipay-lipay kay sakto lagi akong balita lagi na. Nagadaog man ito sila si Sweet Tris. Sakto mi nato ka kay baligza mi ba? Kanang Punsing! Uy, During! Si Aning man oy nagdas mo kanding. Ma! Oy, tiya Punsing! Basin mo palit ka basing kanding ba kay nakabalita mo? Ako nga nakadaog kuno ka sa Sweet Tris ba? Tambuka ra ba sila kanding ba? Uy, Aning! Niwang ba? Ay, raman siguro ng imong kanding, uy, di man na paigo. O sige na. Akon man gusto ihawon good. O sige na Punsing palita ba intang kay maluwi ka aron mo bayran ng bigla para. Sige na lang oy, sige na lang. Pila may akong palit ani. Boda, libo, ani? Ito man akong baligza god. Uy, mahala sad ana-aning oy kagamay sa imo kanding. Kiray gwapa malating kanding nga god di man pres imo naw nga bay maksuta. Okay na lang basta ni ring
magpunting ba nga? Insunang, masama-sama kay kagwapa ba sa kanding ba? Grabe, man ka, uy. Gwapa, pamangkuha ng kanding, uy. Ay, uy, tiya punsing. Uy, sige na palita, gwapa ka. Di ka surang nagipit. At tiya punsing. Ulog ka naman, ani. Ulugan naman ka, ani ni Di pa ba ikaw punta, di ba? Di, uy, muda. Di mo nga na mo duol na ako. Para, uy. Di ba, guro na imo. Akon, intaw ni, uy. Manahan ba sa kong nuno ba? Ay, kinawat na ni mo. Man kuning nga, imo man siguro na kinuha sa tugwayan, uy. Jilio, Uy, ko kakita nga namoy kanding. Anong pagkakita ninyo nga kaaway man ka naman, di makabato sa among bay, makita ang ka. Balita na lang good ni Punsing, good maluoy ka ba na akong bakay mo ko'y kabadya sa akong parcel na sunsot. Sige na Punsing, maluoy ka ba ni Aning? O sige, uy. Ako na lang ning paliton, di. Pila ganito? 1 to Punsing. O ako nang bayad ha, ipana. 1 to ra ba nga? 1, 2, 3, sakto. Sige ha, salamat Punsing ha, kay mulakat lalagay ko. O sige, salamat. Si Mama, nagpauto. Araw, sige ka ba sa parcel ba? Yes, sinugat ko kandi ka sa hulog. Gato na kong langit ang kanding. Uy, aral king basan mga parcel. Sarap good. Ako to yun si Mama.